handumanan sa usa ka awit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukinti paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Oliver, ining maong kaagi ni sa akong amiga. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguluhan. See you again. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang suwatampo karon? Mukining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga, Oliver. Unsa? Bayot ka? Uma. Oh, Ginoo ko. You said bayot? Pa? Bayot ka, Oliver? Upa. Di pwede. Di ka magbayot-bayot, ha? Kasabot ka? Ayaw biyagin pagtumal siya mo gusto. Kung di ka gusto, mapatay ka. Pa. Lain sa papa maui. Makako na sa patyon ko. Nagkagalingom ko niyang anak. Nakasulti lang si Papa ni mo ato tungod kay uwa siya magdahom ni mo. Oliver, Oo. Pa? ay mo ba nga mag-istorya ko ni mo? Sige pa. Biyaan una tamo. Sure sa kung nasultiri mo na ka. Sure yung kasi mong gibati. Upa. Pamanin ako tuyo ang good. Anak, nahandok bagog ko nga biyay-biyayon ka sa mga tao. Maong dili ko yun nga mag-ingon ka niya na. Pa. Di lang ko gusto ka masakitan ka, anak. Pa, algo kabalakan ako, good. Di ba ko magpadaog-daog po sa mga tao nga manghinaway na ako. Ang mahinungdanon na ako, nga, dawat ako ninyo ni Mama, pa. Oh, kung maog na gibati ni mo, wala ko ibahin mo, anak. Sige, musuporta ko ni mo. Pero kung naagali manaway ni mo, madaog-daog ni mo, sumbong yun ako, ha? Oo, pa. Salamat kayo, pa. Mayo kay dawat ko sa mong papayot. Ako kay wagid. Manang igabot ako sa bahay ni. Dapat lalaki kay ko. Silanday, uy. Iyan po na puhon nga madawat ra ka ni Papa ni mo. Salamat, Dan. Ay, hala, si Keisha ay. Uy, hi, Keisha. Hi. Ay, doon ang tagkaon inig-lunch, ha? Makigdungan mo na ko? Oo. Awan sa ba di kaganahan? Ganahan, oy. Uwa mo gud ko'y friends din higod. Nagtuo ko nga, basin may ganahan makig-amigan ako, mao nga, distansya na lang ko. Ha? Uy, ayaw pagnaunaan na, uy. Kami, pwede mi nga mamahimo ni mong friends. Tinuod? Yes, walagi. Sugod karon, tryo na ta. Amiga na ta ninyong tulo. Sige ba? Usa? Long time crush ni mo si Aldrin? Since high school? O lagi. Pero murag, dili matingali ko pansinon, ana. Dagan man kayong mga gwapa nga naibog, ana. Ako na lang gid yung tagtun. Sagot ba, murag, check pa siya na to, hana, oy. Mao ba? Tanambot, uy. Crush man gid nako siya. Wanay giingon, day, nga kutod na lang yun tas tanaw. Anak gyud.
Unya, nganong gikilig man ka? Si Aldrin man kahay mong crush. Tanawa, basta yung chat na ako. Bidaw. Bili ko na, be. Hi, Keisha. Regards si Aldrin nimo. Day! In-regards daw si Aldrin ako. Napagid ay. Hi, Keisha. Pwede ba daw mangayo si Aldrin sa imong number? Ay! Day! Nangayo siyang number na ako! Yes! Alam mo? Kilig kay siya, day. Kilig kay ka, day. Siyempre, no. Day, dili ko mo daw kag-uli ninyo, ha? Muuna lang ko. Abi ka na nga yung number si Aldrin nimo mo na lang kaguli na mo ron. Day, pasag tinanggot ko ninyo. Karon pa ko makafeel og ingon ani kalipay. Nagit-agad ko sa kong crush. Kisya. Maluoy mo ko ni Kisya, day, uy. Ha? Nga naman? Anong maluoy man ka? Oy, Yans. Ay, kuan manggod sa kung naobserbahan yan, no? Kaya murag kuwang gitsig tagad sa ila, ay. Mo na nga mag-seek siya o validation sa laing tao. O niya, kaya wala man siya kabantay, nga gigamit lang siya. Ay, maubitang uy. Mayo lang kung tawag tinudanay na ng tumong ni Aldrin niya. Kaya kung ako lay pangutanon, ay, wadyo ko isali ka na tuhan na. Daghat, nagbabae, good. Ay, same. Yad, wala kaya skwila-skwila si Keisha, no? Di ba bitaw ko? Usa kaya tabo at tumabayan na, uy. Tiksan sa mo reply. Gichatan ako sa messenger, wasay online. At tuwag ka na to sa ila. Katulad ka. Mayo kay nakahuna-una mong duaw niya din sa amo. Abutan ang apo ko, dili magkuno siya musod sa klase. Pagutanon ako nga, no, di man maglarong tubag. Unsa lo? Mo ba di ay lo? Pwede na mo siyang maistorya, lo? Bitaw lo. Nahala, sunlanin niyo sa kwarto ka. Ila naman siya na siya kaadlaw ni hangad, di nahapit mo gawas siyang kwarto. Uy, mo ba lo? Uy, Kisya, kumusta naman ka? Ingos lolo ni mo ay, wag no kay planong maskwilan na. Ganun ni aman mo. Oh. Paggawas mo! Ayaw mo din gawas mo! Hindi ko gusto makakita ninyo! Gawas mo! Kisya! Hibawon mo sa balita. Nga unsa? Tunay video scandal nga nikatap ang iyong amiga dinhi nga si Keisha. Usa? O, ribaw mo dingigan? O kasi nagpakatap ni si Aldrin. Unsa? Kinuok ko. Asa mo na si Aldrin? Gano? Ako ba nag-send sa video? Siya may nag-send sa iyang video na ko. Igo na ako siyang gisuwayan. Pero, ibigay mo siya na yun. Hayop ko. Abi kinahibaw man ka nga dako kay gusto nimo ang tao? Imo sa paymuslan? Why? Kibaw ka mag-unsay epektuan niya sa iyang mental health? Nga nagpakatab kag video nga dili mao dinhi sa eskwelahan? Ha? Di na ako sa, oy, bayot. Iyang sa, kay, dali ka siya mada. Hayop ko. Unsa ka ni may tabos kong amiga, bantay ka lang yun ako. Makonsensya o kang amawa ka. Day, nakoy nautan nga balito. Oh, si Keisha ba? Wala. Usiwan na. Day, nag-suicide daw siya. Tungkol sa surba ka depressed matod sa iyang lula. Muna ko inaabtan sa iyang lolo nga naghikot kini sa PC sa iyang kwarto nga wala kinabuhi. Kinuog ko. Unsa? Naluoy kay kusigo nga punog. Sugad lang nga na tao ng bata. Pulos na lang yun kay ubos o kasakit ang iyang nasinati. Grabe yun. Gibihan magudi siyang mama o papa kay nanay laing pamilya. Mau ba day lo? Luya na yung kisyaw eh. Kasakit sa dukat nga maunay kagit niya sa iyang kinabuhi.
Bata pa kay siya para mawahan ni kalibutan na. Pahuway sa dayon kay siya. Mahal ta kayo ka, friend. It's been a long day from where... Magsilbi kining leksyon kanatong tanan nga dili maayo ang manaot sa isig kataw tungod kay sa ilang bay palandaan wata mahibaw kung unsa nay ilang giagian. It's better to be kind than to be right. Dinay lang kutob, daghang salamat RMN. Mao kita mga higala ang suwatampo sa usa ka mahuya nga si Oliver nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan. See you again. It's been a long... Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 32 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa kumbana nga nakakuha og sakit tungod sa baha. Human miabot ang dako kaayo nga bagyo. Aron inyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Day! Yan ako, Day. Uy, Dong? Nadaghan ko na ng imong da. Nangumpra ko. Kay dako-dako ra ba kuno ning bagyuhang moabot? Ay, may noon, uy. Kay naniguro kita, Dong. Aw, Day, oy. Maniguro gid ko para maprotektahan mo ug atong mga anak. Salamat, Dong. Mingong roman lagi. Wa pa man mo landfall. Nangatog na ang mga bata. Sige lang, pukawon ta lang sila unya kung makusog ang uwan ug hangin. Ang di raman siguro ni bahaon ning atong lugar, uy. Maong safe ra ta. Oo, pero di lang kita mo kumpiyansa. Katog lang sa dito. Ako lalay bantay din ni Day. Sige, Dong. Day. Pagmata na mo kay kusog na kay uwan ug hangin. Sige, Dong. Nak, mata na, nak. Bangon na, dali. Uy, hala. Nisuda tubig din sa ato. Ha? Hala, Ginoo ko. Uy, Diyos ko. Pada kamusta askaw? Dali! Ginoo ko, Dong. Ang ato mga kinumpla to sa silong. Unsaon naman lang nato kung mas tata din sa taas. Nga to sa silong ang ato pagdaon o pagitay tubig. Pabuto na nato nga mutuang ang uwan. O sa pagkaning oras sa mutuang. Sige lang, basta mutuang lagi ni. Munaog dahin ko. Dong. Bituang na. Munaog na ko. Sigurado ka? O lagi, basta ka mo ni Dodong, ayaw mo pagkanaog ha. Ako rin bahala. Sige, Dong. Dong? Nga naman ka? Day, taon-taon naman ako nabantayan. Lain mga akong pamati. O human sa bagyo. Pila naman ikadlaw nga pirming magsakit ang akong uho. Ha? Magsuta ko. Uy, time para good, be. Bebe, Ginoo ko, Dong. Kainit ko nimo. Dito na magsugod ang akong kabalaka ni Junjun. Kay mikalit lang uglain ang iyang lawas, ilang kaadlaw human sa bagyo. Pero amo lang una siyang gipanid-an. Unya, kumusta naman ka? Walang gyapon, Day. Tugnaw gyapon kaayo. Ay, magpa-check up na lang ka, tano. Ayaw. Gusto na sab kaayo. Yan, saon manina to? Basig flora ni Day. Sige.
Magpalit na lang ko og tambali mo. Unsa naman imong pamati, ha? Lisod man kong kinahawad ay. Ha? Diyos ko, Ginoo ko! Tabang! Tabang! Tabangin ko ninyo! Si Junjun natunda na sa ospital! Hala, sige. Magtawag kong kauban nga. Magkadayo na to. Kinahanglan siya nga mo-undergo og mga lab test, ma'am. Aron may bawa na to kung nun sa ginit tabo sa imong bana. Dili na mahal, Dok. Well, mahal gyud kay dinhiman sa private ninyo gida. Ay, Ginoo ko. Ang importante nga maayo ang imong bana. Ha? Kadiyot, excuse me. Sige, Dok. Salamat. Mangulit na ta. Wa pa man ang resulta sa imong lab test. Okay naman ko. Mas mamatay ko kung anay ko din sa ospital. Kami para, Gudong. Nihilo lagi ng imong mga mata. Ha? Tago na to ang Dr. B. I'm sorry, ma'am. Pero, base sa lab test, naginahinay na fail ang kidney ni Sir Junjun. Unsa? Ni gawas na ang result. O doon na sa leptospirosis ang imong bana. Ginoo ko. Junjun! Junjun! Wa ko magdahom nga ingon anak kadali ang paggrabe sa gibati sa kumbana. Luya na kaayos siya karon ug naghinay-hinay na og complicate ang iyang mga internal organs. Ang ako mga pangutana mao kini kung sunod. Unang pangutana, diha na magsugod ang gipamati sa kumbana pila ka adlaw human sa bagyo. Ug wa ko'y laing mahun-ahunaan nga rason. Maora ang pag-ubog niya sa baha. Mao kadtoy nakaingon nga nasakit og leptospirosis ang akong bana. Ikaduhang pangutana, ingon sila nga mataptan lang ka og leptospirosis kung doon na kay samad. Pero wa may samad ang akong bana. O sa may posible nga nakaingon nga nakakuha man siya sa maong sakit. Ikatulong pangutana, aron malikayan ning maong sakit, unsam day maayong buhaton o imnon, aron dili mo grabe sama sa nahitabo sa kumbana. May mga home remedy ba, ana? Ikaapat o katapusan, ligon og baskog pa kaayong akong bana sa wa pa siya masakit. Unsa day nakaisog ang maong sakit? Ug dili ba day na siya ang ngayang kakumpiyansahan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jasmine. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang atong suryan. Once again, ana sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga generosity is the language the heart speaks when it remembers how much it has received. According to Father Aloy, ay ang kanalang generous ng puta. Ay puto na po sa makaya. Ayaw na po panghambog-hambog diya. O sige kang paghatag left and right niya wala isuri mong bulsa. Sakto-sakto lang. You cannot give anything which you don't have. Alright, ang ato matatampo karanawa si Jasmine, 32 years old, minyo ni siya, taga Talisay City. Ang problema ni Jasmine, kami tungod sa iyang bana, kuno ba to? Human sa Bagyo, murag nagkadevelop og na ay mga medical problem, no? So, kisa may itong mga kailada sa Talisay City, no? Naghantag kailada. Tungkol sa kadaghan, limot na ko. Mga tagalagtang Talisay, nga Ingas ka family. Sila Nestor, Linda, Pasaylo. O di man di Talisay, Minglanilya din nila, ha? Mga Saburso, Dista, Cemento.
Mirasol ni, Mirasol. Thank you day kayo Mirasol ha, kaya tagaan ko na mong discount sa Grand John Massage. Mga tagaliluan sa Southern Leyte day, no? Mga Mahinay family, Daitol family, Galano, Villacorta, ug si Nestor Coscos, na, diya sa Liluan. Basig mo bisita diya sa imong beach resort, Nes, ha? Gaya niya kong discount. Mga kabalian, mga Buling family, Quaris, Ranga, no? Ug mga taga San Francisco, Dr. Mark Ruben, Trinidad Tulibas, mga Santisas, Claire Puguso, ug Maricel Solimni. Mga kailan ni Roxanne Dayok, no? Musta naman mo diya sa Southern Leyte, maadjong adlaw ninyong tanan diya, na? It was one time nga nag-lecture ko about stress or mental health. Daghanang mga nang-attend mga taga Southern Leyte nga gi-organize ni Ma'am Beth Ganob diri sa North Winds Hotel sa may Salinas Drive, Lahug, no? Of course, dili na ko makalimtan ng mga Aligarbis, Roger Aligarbis, Chari, no? Thank you very much sa inyong pag-imbitar na ko diya sa San Nicolas, no? Father Bintik diya sa atong Paris Place diya sa San Nicolas, Cebu City, no? Medical mission dito or naghatag big mga goods, so? Si Mr. dito sa mga taga Danau City, no? Unsa ba ni mga Impasis family, si Mumoy, si Arlene, si Lane, thank you kayo sa mga saging ngayong gihatag. Idi and Gilbert Espina diya sa Dumlog, Talisay, mayang pagpaminaw. So going back to our sender, si Jesman, 32 years old, Talisay City, no? Kung paningkamutan na lang, Jesman, matubag na yung mga pangutana. Unang pangutana, diha na nagsugod ang gipamati sa akong bana human sa bagyo. Wala ko'y laing hunaan nga rason maora ang pagsawom niya sa baha. Mao ka ito nakaingon nga nasakit siya og leptospirosis, no? Actually kining leptospirosis mao lagi na nga blood infection na siya. Paano siya gikan ni siya sa mga ilaga ba nga manggawas silang lungga nagpanahon sa baha kay malumos man siya gilang magawas na ayon lang mga lungga kilid sa mga kanal, manggawas ni siya unya maubog ka sa contaminated nga tubig sa baha, posible ka nga matakdan or masakit na ni nga kana kung leptospirosis bagyo na blood infection ni siya. Ang bakterya ani gitawag nito leptospira, manang gitawag nito leptospirosis, no? So ang maapektuhan ani kita mga tao ug kauban ng mga hayupan, iring, unsa pa man diya, no? So, maglikay lang yun ta pag-ubog sa tubig sa baha, panahon sa ting baha, kay basin, bisag may contact lang ka o kanang ihi, dugo or fluid sa contaminated nga animals, usually ilaga, masakit na kaniani. So, unsa may mga tilimadon nga ikaw nasakit og leptospirosis, no? Ikaw hilantan, of course, labad mo, nakit ng imong mga kalawasan, kunya, mamula ang imong mata. So, mo na tilimadon. Magkurug-kurug ka, ang uban kasukaon, unya, magdiarrhea, unya, ubhon ka, ngatol ang imong, kung na kay mga skin rashes, hindi man po kayo katol, sakto-sakto lang. So, na-plus the history nga, ning ubog ka og tubig sa baha, no? Ingon sila nga tapdan lang ang og leptospirosis kung doon na kay samad. Di pwede ra magunin siya mo sud sa atong skin pores, no? So bisag wa kay samad, pwede ra gyud, ha? Pero labi nagna kay open nga samad, mas kusog ang posibilidad nga masakit kag leptospirosis. Pero wala man siya kuno siya samad, usa may posibleng ingon ani sakita, no? Mao na nga kung kita muubog man gani, dili malikayan nga muubog ka sapa, labi na ganyong bahay na flooded, kung mahimo lang mag-wear taog kanang high cut nga mga sapatos or boots, na may mga butas karon nga paingon ng spa dapit na nagay mga protection ba, kay para nga atong kuan dili ma-expose sa tubig, ha? May minom po ko dito sa Leyte o dito sa Mulabi, sa Buanga del Sur nga may mga kaso nga schistosomiasis, na? Pero lahi po ni siya nga kaso. Ang kanyang leptospirosis o schistosomiasis lahi ni siya nga sakit. Katong schistosomiasis, muubog ka sa sapa nga naay kuminumduman nga snail kumalan niya quadrasi, no, nga murabag mo suksok sa atong panit, no? Lahi po to siya. Kining leptospirosis, tubig sa baha nga na-contaminated sa baliko nako, sa ihi, sa dugo, sa fluid, sa usa ka
animal, usually ilaga na naadya, no? Sunod nga concern niya, aron malikayan mo masakit unsa may ang buhaton, minom og grabe nga nahitabo sa ako, nagrabihan ko nang ang yang bana, may mga home remedy ba ni ana? Magpatambal ra gyud ka ani kuan, no? Kining kato ni nagpadaan na to si Jasmine, no? Kuan na ka, dalhalang na diya sa Cebu South Medical Center, si Dr. Agos. Tagaan ni namog antibiotic, usually for 7 days, no? Doxycycline, penicillin, ng mga gabi-gabi na, ato among IBTT, intravenous tubing, ipaagi, no? Ang prevention ani is maglikay ka as much as possible muubog. Kung muubog man ka, nakabutas ka, high level nga butas, nga dili mo sod ang tubig. Sunod nga concern ni Jasmine, ligon og baskog pa kaayo nga kung bana sa wala pa siya masakit. Unsa man di ay kaisog ning maong sakit ug dili ba di ay siya angayan kakumpiyansahan. Dili gyud siya angayan kakumpiyansahan, no? Kay siyempre magkahilanat dug ka. Nga wala na kusog ang imong mga muscles. Kung dili ni matagad og pagdali, amo naaghang mga komplikasyon nga mahitabo. So blood infection siya, blood infection. So as the name implies, blood infection meaning ang Leptospira bacteria madani sa pagdaloy sa dugo sa different parts sa lawas sa tao nga nasakit og leptospirosis. So multiple organ system ang posibleng maapektuhan. Dili lang usa ka organ kundi halos tanan nga gisuplayan sa dugo na naadiha ang Leptospira. Okay? So antibiotic ang tambal ni Jasmine og mga 1 week, posible na yung maayo. Okay? So, ngadto sa mga naigo sa baha das Mananga, hinaotunta nga padakan ng Mananga River, purbida nung gipagamian man sa kontraktor. Imbis kay 50 metros ang gilap doon sa Suba das Mananga, gihimo na malang 20. Siyempre, moawas ng tubig da every time nga na mga kusog nga ulan, kay gamay na malang ang iyang kadakon. Di pa sa una nga bisag unsa ka kusog bagyo, di na mo awas kay lapad man kayo agyan sa tubig. Lagi na negosyo lagi, gimong mga negosyo ang both sides, gimong mga factory, mga housing, mao na naningil na ang si Mother Nature na to. Ano na itabo das Mananga sa Talisay. Nangasaba ba ko? Gamay. Magbubuhis ko kugod. Magbubuhis ko. Nga akong gibuhis ko kwarta, purbida pamalit malag autog helicopter sa mga kanahan. Dili mayo. Okay? So, bahalag masuko mo na ako. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Matununayan ang paminaw sa itong mga radio program sa DYHP, the RMN. Taas kita greeting din sa itong lugar. Ngani kami may the best radio drama program nationwide. Kami ni ato ni Eileen Bathan. Proud kay ko niya na. Ug sa atong mga talents. Ma'am Tess Tirol, si Berto Daso, atong mga talents, mga grabe kay ni sila mayong mudag drama. Right? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong